Lolo nga PWD nga gabaligya sa kalsada kinsa na feature din sa One Mindanao mapasalamaton sa pagdagsa ug hinabang kaniya. Anang report. Mo kini ang mga unang hulagway ni Lolo Victoriano Busmion human gi-upload sa netizen sa social media. Migawas usab ang iyang istorya dinhi sa One Mindanao niadtong Biyernes. Busa, pipilas sa mga mitabang ang uploader nga si Nicole Christine Dagohoy. Din mihatod og groceries kang Lolo Victoriano sa ilang balay sa San Antonio, Agdao. Doon na pod kuno mihatod og usa ka sakong bugas, folding bed ug kwarta. Doon na may pahatod usab og hinabang cash kang Lolo Victoriano. Busa, gibisita namo siya sa ilang balay apan iyang pag-umangko lamang ang among naabtan. Naninda na po di ay si Lolo. Sa una, manuroy man na siya isdagod, naanad na siya nagsusuroy ba. O, di dyan na siya may standby. Sige dyan na siya suroy. Ginaing naman na mo na di na siya musuroy, pero tsaon, tikuwang man, di mamukuhan. Di mapatuo sa mua. Naadaw siya na maligya sa may Santa Ana Elementary School sa Uyangguren. Amo siya nakitang naglingkod sa sidewalk. Ug didto, among gitunol kaniya ang 3,000 pesos nga gikan sa anonymous donor. Nakita kuno sa donor ang istorya ni Lolo Victoriano sa One Mindanao ug but lang siyang mutabang. Dako kayong pasalamat lang ko nga naghatag sa akong tabang ng kwarta kay makadungag og kapitlan ako o makakuan ko dungag-dungag. Makadaghan ako makumpra. Salamat yung kayo. Labi na sa DNA. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.